Busa mipauli siya. Samtang layo pa siya, nakita na siya sa iyang amahan. Naluoy gayud ang amahan sa iyang anak. Busa midagan siya paingon sa iyang anak ug gigakos niya kini ug gihagkan. Unya, miingon ang iyang anak ngadto kaniya, "Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angayng tawgon nga imong anak. Isipa na lang ako nga usa sa imong mga sulugoon." Gitawag sa amahan ang iyang mga sulugoon ug miingon, "Dali, dad-an ninyo dinhi ang pinakanindot nga bisti ug ipasulob kaniya. Sulobi usab ninyo siya og singsing og sapatos. Unya kuhaan ninyo ang turiyong baka nga gipatambok og ihawa. Magkumbira kita. Tungod kay abi nako og patay na kining akong anak. Apan dako di ay buhi. Nawala siya apan karon ania na." Busa nagsugod sila sa ilang paglipay-lipay.